2025 The Thanksgiving Blending Conference nga ang linangkob nga isgutanan nga naguluhan ang malangkubon sa tanan nga Kristo ingon sa gipadayag sa Mateo. Simana 5 nga naguluhan. Si Kristo nga nagpapahulay nato. Kini nga talamdan gibahin sa duha ka pagkabahin. Una mao ang pinadayag ug ang ikaduha mao ang kasinatian. Ang unang Roman numeral naghisgot kalabutan nga si Kristo nga atong pahulay. Ug ang ikaduha naghisgot kalabot nga ang pahulay sa igpahulay sa daang tugon ug bag-ong tugon. Moadto ta sa unang Roman numeral nga nag-ingon, ari nako kamong tanang naghago og nabug-atan, og papahulayon ko kamo. Isangon ninyo ang akong yugo og makat-on mo nako. Kay malumo ko og mapaubsanog kasing-kasing og makakaplag mog pahulay alang sa inyong mga kalag. Kay sayon ang akong yugo og gaan ang akong luwan. Mateo 11:28 ngadto sa 30. Ari nako kamong tanang naghago og nabug-atan og papahulayon ko kamo. Isangon ninyo ang akong yugo ug magkat-on mo nako. Kay malumo ko og mapaubsanog kasing-kasing og makakaplag mog pahulay alang sa inyong mga kalag. Kay sayon ang akong yugo og gaan ang ako ang luwan. Kining unang Roman numeral adunay muadto ta karon sa upat ka mga subpoints nga ang una naghisgot kalabutan sa ang kahulugan sa kahago. A. Nagpasabot ang naghago sa kahago sa pagpaningkamot sa pagtuman sa mga sugo sa kasuguan ug sa mga regulasyon sa relihiyon ug sa kahago sab sa pagpaningkamot nga magmalampuson sa bisan unsang buhat. Ikaduha, si Kristo nga atong kalipay. B. Human dayga sa Ginoo ang Amahan, giila ang paagi niya ug gipahayag ang Diosnong pamatigayon. Gitawag niya kining matanga sa mga tawo aron manuol niya para makapahulay. C. Ang pahulay dili lang nagpasabot nga nakagawas sa paghago og luwan, ubos sa kasuguan o relihiyon o sa bisan unsang buhat o kaakuhan, kundili sa hingpit sab nga kalinaw ug bug-os nga katagbawan. Ikatulo, pagsangon sa yugo sa Ginoo. D. Ang pagsangon sa yugo sa Ginoo pagdawat man sa kabubuton sa Amahan. Dili kini pagpabuot o pagpakontrol sa bisan unsang obligasyon sa kasuguan o relihiyon o pagpaulipon ba sa bisan unsang buhat, kundili pagpapugong sa kabubuton sa Amahan. E. Nagkinabuhi ang Ginoo sa ingon ni ana nga kinabuhi. Walay laing gitagad kundili ang kabubuton ra sa iyang Amahan. Hingpit gyud siyang nagpasakop sa kabubuton sa Amahan. Busa gihangyo taniya nga makat-on niya. F. Nagpasabot ang magmalumo o magmaanghop nga dili mo sukol sa pagsupak ug nagpasabot ang magpaubsanon nga dili magpataas sa kaugalingon. Nagmalumo ang Ginoo sa tanang pagsupak ug mapaubsanon siyag kasing-kasing sa tanang pagsalikway. G. Hingpit gid siyang nagpasakop sa kabubuton sa iyang Amahan. Wala magtinguha nga mobuhat og bisan unsa alang sa iyang kaugalingon o mulaom ba nga dunay mabatunan alang sa iyang kaugalingon. Busa bisan unsa pa ang sitwasyon, duna siya'y pahulay sa iyang kasing-kasing. Bug-o siyang natagbaw sa kabubuton sa iyang Amahan. Og ang ikaupat, ang pahulay nga resulta sa pagsangon sa yugo sa Ginoo. H. Ang pahulay nga makaplagan nato sa pagsangon nato sa yugo sa Ginoo ug pagkat-on kaniya alang man sa atong mga kalag. Pahulay kini sa sulod, dili iya lang sa gawas. I. Ang pahulay nga makaplagan nato sa pagsangon nato sa yugo sa Ginoo ug pagkat-on kaniya alang man sa atong mga kalag. Pahulay kini sa sulod, dili iya lang sa gawas. K. Nagpasabot ang Griyegong pulong nga sayon og angayan gamiton. Busa maayo, malulot, kasarangan, muaghop, sayon, makapahimuot, sukwahi sa lisod, bangis, pinlas, pait.
L. Kung isangon nato ang yugo sa Ginoo, ang kabubuton sa amahan, ug magkat-on niya, makakablag tag pahulay alang sa atong kalag. Sama niini ang yugo sa pamatigayon sa Dios. Dili bugat nga luwan ang tanang naa sa pamatigayon sa Dios, kundili kalipay. Moadto ta karon sa ikaduha nga Roman numeral. Ang kasinatian nga naghisgot nga ang pahulay sa igpahulay sa daang tugon ug sa bag-ong tugon. Roman numeral 2 sa Exodo 31:12 ngadto sa 17, human sa taas nga record kalabot sa pagtukod sa puloy-anan sa Dios, gisubli-subli ang sugo sa pagbantay sa igpahulay. Matud pa sa Colosas 2:16 ngadto sa 17, si Kristo ang realidad sa pahulay sa igpahulay. Siya ang kahingpitan, pahulay, kahilom, ug bug-os nga katagbawan nato. Colosas 2:16 ngadto sa 17. Busa ayaw tugali ang adunay mohukom ninyo diha sa pagkaon ug sa pag-inom ba sa fiesta, kun sa bag-ong bulan, kun sa adlaw nga igpahulay. Nga landong sa mga butang nga moabot apan ang lawas iya ni Kristo. Og moadto ta sa upat ka mga subpoints. Ang una, naghisgot kalabot sa ang paghulay sa igpahulay. A. Ang kamutuoran nga gisalot ang kalabot sa igpahulay human sa sugo sa pagtukod sa tabernakulo, nagpasabot nga gisultian sa Ginoo ang mga magtutukod, mga magbubuhat nga makat-on nga mopahulay kaniya samtang nagbuhat sila alang niya. B. Kung makamautang mubuhat alang sa Ginoo, apan dili makamao mopahulay kaniya, nagbuhat ta nga sukwahi sa Diosnong prinsipyo. C. Niingon ang Exodo 31:17. Sa unom ka adlaw gibuhat ni Jehova ang langit ug ang yuta, ug sa ikapitong adlaw ni pahulay siya og nahayahay. D. Diosnong prinsipyo kanang wala ta sugua sa Dios nga mobuhat sa wala pa ta makapahimulos. Sa hingpit na lang makapahimulos uban niya ug niya makabuhat na ta sa uban. Kaduha, ang pagbuhat sa Diosnong buhat sa Dios sa pagtukod sa iglesia. E. Sa pagbuhat sa Diosnong buhat sa Dios sa pagtukod sa iglesia nga gihulagwayan sa buhat sa pagtukod sa tabernakulo, duna gyud unta tay timaan nga nagpakita nga katawhan ta sa Dios og nagkinahanglan ta niya. Makabuhat na dayon ta dili lang alang sa Dios, kundili uban sab sa Dios nga nausa kaniya. Mahimo nato siyang kusog sa pagbuhat ug kalagsik sa pagpangabudlay. Katulo, ang pagbantay sa igpahulay mao ang walay katapusang kasabutan. F. Ang pagbantay sa igpahulay mausab ang walay katapusang kasabutan o pakigsaad nga nagpasalig sa Dios nga mausa ta niya pinaagi sa pagpahimulos. Una nato niya ug pagpapuno kaniya ug pagbuhat dayon alang niya, uban niya ug nausa niya. G. May kalabutan sab sa pagbalaan ang igpahulay. Kung magpahimulos ta sa Ginoo ug magbuhat uban niya, alang niya ug nausa niya, natural kaayo nga mabalaan ta, maginahin ngadto sa Dios gikan sa tanang butang nga kasagaran ug masurupan sa Dios aron pulihan ang tanang unodnon ug natural. Ikaupat, pagpahimulos una sa Ginoo, musunod ang pag-alagad sa Ginoo. H. Sa iglesyahanong kinabuhi, magbuhat tingali tag daghang butang nga wala una magpahimulos sa Ginoo ug wala mag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagkausa kaniya. Muresulta sa espirituhanong pagkamatay ug pagkaputol sa pagkig-ambitay diha sa lawas kanang pag-alagara. Ay, magdala nato sa usa ka butang ang tanang may kalabutan sa puloy-anan sa Dios ngadto sa igpahulay nga may pahulay ug kalunhaw sa Ginoo sa iglesyahanong kinabuhi nga naata sa tabernakulo
ug magdala kini nato sa pahulay sa pagpahimulos sa tuyo sa Dios ug sa iyang nahuman. J. Magsugod gyud ang buhat sa pagtukod sa tabernakulo ug sa tanang kahimanan nila, gihulagwayan sa buhat sa Ginoo sa pagtukod sa iglesia, sa pagpahimulos sa Dios ug magpadayon sa mga ginlang sa pagkalunhaw, pinaagi sa pagpahimulos sa Dios. Nagpakita kini nga dili ta magbuhat alang sa Dios, pinaagi sa kaugalingon natong kusog, kundili sa pagpahimulos ug pagkausa nato kaniya. Kini ang pagbantay sa prinsipyo sa paigpahulay og ni Kristo nga pahulay sa sulod diha sa atong espiritu. Simana 5 nga naguluhan. Si Kristo nga nagpapahulay nato. Kini nga talamdan gibahin sa duha ka pagkabahin. Una mao ang pinadayag ug ang ikaduha mao ang kasinatian. Ang unang Roman numeral naghisgot kalabutan nga si Kristo nga atong pahulay. Ug ang ikaduha naghisgot kalabot nga ang pahulay sa igpahulay sa daang tugon ug bag-ong tugon. Daygon ang Ginoo.